Pagkituloy kami sa pagpaila, sa mga piliunan sa pagkawin sa Pukaliya, ng Santo Niño Mismo, Tabalong Chapter. At yung pagpuso, Anamali, Uy, Enrica, Uy, and Erwin, Uy. O sa man ang inyong katuyuan, isaad ninyo na buhian ang kinabuhi sa usa ka Katoliko, ingon man isagyaw ang pagkamatigdanon sa matang balawon sa pagkariya ni Santo Niño Cebu. Sa ngalan sa gawong nagsagot kanako isip usa ka espirituhanong iya sa pagkariya ni Santo Niño Cebu, ako kamong pagadawaton isip mga bagong miyembro subay sa lagda sa atong konstitusyon o pamalamon. Ang medalya ay kailangan siya sa akong sa Pukaliya ng Santo Niño Cebu. Ang pagsulog hindi magkahulugan sa kalahiusa sa mga opisyalis at mga sakong PNP, gikan sa nasyonal na Pukaliya sa Cebu, hangtod sa mga nagkanalain mga sama sa tibuok nasod. Ang ginumaw ang atong magtatamang, ang ginuman na kanilyo. Magampo kita, magagagawang tunay nga Diyos, itugod mo nga ilarawan ang amahan sa iyong anak, nga si Jesus Cristo ang pinagi kaniya, magasunod na kami sa iyang panininyan, nangamuyo kami kanimo, na imong padalingan kining mga medalya alang sa pagpasunod kaniya, iha sa imamin sa mahal na Santo Niño. Hinuha kami, papausan kami magkalagan sa iyong anak, at magkaamit kami sa iyong grasya sa kinabuhi dayon. Kini ang pangalan, pinagi ni Kristo, among Pinoy.